Mga katawhan sa lungsod sa Clarin na mainiton nga misugat o mitagbo sa ilang bago Padre Cora human ang mga bagong assignment sa mga kaparian sa Archdiocese sa Ozamis. Mainiton nga gisugat sa mga parokyano sa parokya sa Malaanga Bata sa lungsod sa Clarin ang ilang Padre Cora nga si Reverend Father Nestor Duilag ni naguna sa maong pagtagbo ang mayor sa lungsod sa Clarin nga si Mayor Jojo Roa uban sa katawhan sa lungsod sa Clarin. Sakay sa iyang sakyanan si Father Nestor Duilag sa dihang dagat kini mga alas 11 kapina diya sa parokya o gikalipay pag-ayo sa mga katawhan ang pag-abot og sa presensya sila bagong Padre Cora. Gipahig ni Mayor Jojo Roa sa lungsod sa Clarin nga ang simbahan o ang local government unit sa Clarin kanunay ana gayon ang pagtambayungay kaya katawhan nga ilang gilagaran mauraw sama ang katawhan nga gilagaran diya simbahan. Busa mapasalamaton sila sa mga Padre Cora sa bagong Padre Cora diya sa parokya sa Malaanga Bata sa Clarin nga mahimong dakong kamay no sama sa pagpalambo sa pagtuo sa mga tagalungsod sa Clarin nga ginugang pa ni Mayor Jojo Roa nga matag second Monday of the month ang Adonai Santos nga misa ang himuon sa local government unit sa Clarin ug naginaot usab sila nga mapadayon kini nga naa gayon ang pagtabayungay sa simbahan ug sa lokal nga mga banan sa lungsod sa Clarin. Ano ang payag usab ni Mayor Jojo Roa ato sa pagiginabi sa DXD News Team. So ang local government unit of Clarin nakaalayon kin sa simbahan no? Yeah. Sama sa atong kuan so naani at karon paghangyon na pud kaniya nga atong ipadayon ang monthly mass nga second Monday of the month atong ning ipagahimuon. So atong gihangyo si Father Nestor nga atong ipadayon kini kay during my term kauban sa atong EBC nga si Freddy Maliksi amo gyud gihangyo si Father Fred Malalis nga aduna kitay monthly mass no every second Monday of the month agig pagkuan sa ato ang local government unit of Clarin. Sa kamay nusab ni Reverend Father Nestor Duilag bagong Cora Paroko sa parokya sa Malaanga Bata sa lungsod sa Clarin ato sa paghinami sa DXD News Team kipayag nini nga nasorpresa kini pag-ayo o wala kini nagdahom sa beniton nga pag-welcome kaniya sa mga parokyano sa Clarin o yunman iya sab gipasalamatan ang mga batuon sa parokya gayang kanhigalagaran gialagaran ang parokya ni San Vicente Ferrer sa Bonifacio Misamis Occidental tuod kay bihaton man kini kaniya ang bagang ihap sa mga batuon nga bihaton kaniya panulugan to sa parokya sa Malaanga Bata sa Clarin ug alang ni Father Nestor Duilag ang duha ka mga parokya kani parokya sa Bonifacio gialagaran dini o ang bagong assignment sa Clarin nagpanayag sa dakong gugma sa Dios diha kaniya ug ang katawhan nga gialagaran gipanikamutan o panikamutan niya kutom sa iyang mahimo ug alang kaniya bisan dili niya malabuan ang nahimo sa nahimong Padre Cora sa Clarin nga si Father Fred Malalis apan manikamot kini nga mapadayon mapadagat ang serbisyo simbahan sa tanan nga katawhan ug mga parokyano nga iyang nasakupan sa lungsod sa Clarin. Ako na sorpresa gayon kaayo, wala na ako palandunga, wala na ako huna ngayon niini kadasig og kainit ang pagdawat sa mga parokyano sa Santo Niño dinhi sa parokya ni Santo Niño sa Clarin. Muna may dako na akong ka-sorpresa, dako po na akong kalipay ang ilang mainiton nga pagdawat kanako. Ingon man, nagpasalamat po ko sa bagang katawhan sa parokya nga akong gialagaran ang parokya ni San Vicente Ferrer sa Bonifacio kay bisan layo pero naningkamot gyud nga ila kong mahatod dinhi sa bag-o na kong assignment. Ang duha para kanako mga timaan sa dakong gugma sa Dios pinaagi sa katawhan. Nalipay kayo ko sa gugma suporta sa katawhan sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Bonifacio ug nalipay po ko nga aniya na usab dinhi sa parokya sa Santo Niño sa Clarin. Ang susama nga pagdawat susama nga pag-abi-abi mo'y nakatag ka na ko kadasig kalig-on ingon man gugma nga mupadayon mo alagad sa katawhan sa Dios nga gitahas ka nako sa atong kalahuron nga Arsobispo Archbishop Martin S. Humua Didi. Sa taga Bonifacio daghan gyud kaayong salamat, sa taga Clarin daghan po kaayong salamat sa inyong mainiton nga pagdawat. Ayag ni Reverend Father
Nestor Duhilang ato sa paghihilabi sa DXD News Team sa binitong pagdawat o pagsugat sa mga batuod sa parokya sa Malang Bata sa Clarida. Sabda sa Bikas Bayan usab sa parokya sa Bonifacio, Misamis Occidental, mainito usab ang madawat sa mga parokyano sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Bonifacio, Misamis Occidental sa bagong Padre Cora nga si Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan kagahapon. Mga alas 3 kapin sa hapon ang pagdagat ni Father Eman sa kay Savad gikan sa Archbishop's House padulong sa parokya sa Bonifacio. Gitagbo kini og banda gikan sa mga estudyante o magtutudlo sa Katolikong tulugaan sa Bonifacio, Misamis Occidental o ang mga batuod nga katawhan. Giyapayag ni Father Emmanuel Pudyutan nga iyang mabati ang nabati ang mainiton nga pagdawat kaniya sa katawhan sa Bonifacio og labing unaw sa biniya kini nga mamaymo nga Cora Paroko busa mapasalamaton kini sa gugma og mainiton nga pagdawat kaniya sa taga Bonifacio isip bagong Padre Cora sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Bonifacio, Misamis Occidental. Ani payag ni Father Manuel Pudyutan ato sa maginabi sa DXD News Team. Okay, si Father Eman, Father, no, makita na to, ilabihan ka mainiton ang pagdawat sa mga taga Bonifacio. Good, nalipay kayo sa ilang mainiton nga pagdawat uban sa katawhan, no, sa kinika murabit tawag tataw po nga pagpadayag sa ilang welcoming atmosphere. Akong kalipay po nako isip bag-o nga Cora Paroko nya first time po nako ni. Unang parokya, no. Ako malantawan dire nga murag kaning kabarakit na po nako sa edad. Kabarakit. Father, nagsabot-sabot sila, Father, nga unsay kuan kay sakyanan jud kuno ang unang muraog concern nila, no, para nimo. Okay, kuan wala magyud ko kuya mo muna nga kaning van dili man ni ako sa Ace Manisa. Ning hulam namin ya para magkuan sa gamit. Ya ugma nami misa sa Divine Mercy nga alas 10 sa buntag sa sa dapita ko no sa Buena Vista. Partner ta. Kay kabalaka kay gikan mo kog security naging semana nagdala ko haplas para lupan na. Indot kayo, salamat kayo, no? Salamat kayo guys sa kasing-kasing sa tanan, ganing welcome, magkabantanunan, mga members sa PPC, mga gwapo, mga taga-Bonifacio. I-focus. Sabda sa kamay usab sa principal mismo sa Katolikong tulugaan ni San Vicente Ferrer diha sa Bonifacio, Misamis Occidental, giyapahayag ni Ma'am Nelly Umabak ang principal usab sa Katolikong tulugaan sa St. Vincent High School diha sa Bonifacio, Misamis Occidental. Laki mo usab ang mga magtutudlog sila nga mga staff sa mga Katolikong tulugaan may tagbo sa mediton nga pagtagbo ni Father Manuel Pudyutan kagapon dumikan kay nasayod sila nga sa umabot nga pinagis pagdumala o niya usab sa bagong ilang school director. Mas mapalabo pa usab ang maong parokya kalakip na ang maong tulunghaan sa St. Vincent High School diya sa Bonifacio, Misamis Occidental. Busa alang kanila kanipay nila ang pagdawat sa bagong Padre Cora nga si Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan. Para sa mua nga mga taga St. Vincent High School, kami naghandom og nagwis nga ang among bag-o nga school director nga napuli sa among kanhing Father Nestor Duhilag nga may among school director sa miaging unom ka tuig. Ug karon umaabot si Father Eman Pudyutan nga maupoy mo mahimo namong school director within 6 years man siguro, sir. Oo. Kami nga mga magtutudlo o kanang mga estudyante naghandom nga buutan kaayo si Father Iman nga daghan siya programa nga makatabang sa paglambo sa eskwelahan o nga mahasuod siya namo ingon man sa mga ginikanan o sa mga estudyante o nga kami po naglaom nga pinaagi sa iyang binag-o nga pamaagi sa pagduma sa eskwelahan nga sama ni ining among eskwelahan nga gamay kaayos nga tanan
naghinaot mi nga sumabot nga mga tuig after sa iyang 6 years. Doon na dagko nga mga kalambuan, doon na nauntay dagko nga mga building ug mudaghan unta mga estudyante ug ang tanan unta nga mga kabataan nga naghandom og maayong mga pagtulunan gikan sa eskwelahan sa St. Vincent High School. Iyang matabangan ug iyang magiyahan aron nga kini nga mga kabataan mahimong maayong ehemplo sa umaabot nga mga kabataan dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Ayag usab ni Ma'am Emnelly umambak atol sa pagiglabi sa DX Dinidustima. Alang sa DX Dinidustima sa Kampana Radio Sima W. Manuel Oron Kilchier Tanag sa Nagbayan.